Hi, it's me again, Pretty Lai, and welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Ug aniya na ang ikaduhang yugto sa sugilanon nga ayaw kog labda. Kini naguluhan og ayaw kog unhi. Grrr, salbahis jud kay tuhana ay nibukal na sa dakong dugo samtang naglakaw mi ni Khalil palayo sa bugirong dako. I know, right? Maubitaw nga gibirati ka palayo niya. Kalma nga tubag ni Khalil. You know him? Yeah, kaila kayo. I guess no one in this campus ang wala kaila niya. Ha? Ingon anak to siya kasikat? Kinsa dito siya? Si Hendrix Greg Hernandez, ang popular bad boy diri sa campus. Sus, maudi ay nga grabe kayo ug angas, swerte kay lason. Why man? Did he do something to you? Early this morning sa cafeteria ay gisinghagan ko sa amaw kay iya kong papahawaon sa table. He's always like that. Basta na mo puli siyang lamisa, masuko gina siya. Ah, that explains it. Pero do, like I care. Di ko mahadlok niya, oy. Di na ko siya pakopyahon noon. Classmates mo? Yup. Malas pa jud kay tupad me. Basta, avoid him as much as possible to keep away from trouble. Yeah, I'll try. Ay, gutuman na ako eh. Hala, sorry, nalingaw tagtabi. Balik tas cafeteria na. Hay, mga besh, mura jud ko galutaw sa Cloud9 while naglakaw ming Khalil padung sa cafeteria. Gigutom ko but every time I look at him, mabusog na jud ko. Nalabyan na mo sa table nga gi-occupy na ako pag morning si Hendrix, kuyog yang tropa. Naay mga girls nga nagpapansin nila nga halos musabak na lang. Musurok yun akong type AB nga dugo ay basta makakita ko niya. Ni-order si Khalil og lunch na mong duha while nag-wait ko niya sa table at the farthest corner of the cafeteria. Pagkawa ko magdahom nga magtabo mig usab. Destiny ka hani? Char lang. Gikilig ko 1/4 da. Nabawi akong kabad trip pag morning. Chika-chika raming Khalil while nagkaon. As in, nigwapo gyud siya maasamot ay. Hay, maka-heart-heart gyud sa mata while nagtutok ko niya. Ug busog na dayon ang inyong bida. After lunch, nibalik ko sa classroom. Gihatod ako ni Khalil kutob sa my stairs padung sa second floor. Kay iyang classroom, tuaman sa Picas building. Okay lang, inspired na ko knowing nga naay possibility nga makita na ko siya everyday. Kalami bus pamati, kiligon ko magunahuna ay lami kay isuka og rainbow. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Ginang Salvador, ang guro ninyo sa Filipino. Nisulod na among Filipino teacher, arang-arang kay dili maldita og aura. Sa ngayon ay bibigyan ko kayo ng tambalang gawain. Ang magiging kaparihan ninyo ay ang inyong mga katabi, nang sa ganun ay hindi na kayo kailangan pang lumipat. Unsa daw? As in pair activity? Oh my God, partner mini Prince of Darkness. Pwede mag-solo na lang ko. Gumamit kayo ng isang papel bawat magkakapareha. Kailangan nyo lang sagutin ang mga tanong na isusulat ko sa pisara. Ay, buhay, murag life. Kung iisipin, parang thinking. Okay na unta to kaayo ganina nga nagkita ming Khalil o karong bad trip na sad. Oh, kayong dalawa, Hernandez, bakit hindi kayo nagkikibuan ng katabi mo? Huwag mo akong bigyan ng sakit ng ulo, Hendrix ha. Buntis ako. To ara, ang sauna lang ni Ron nga naglagot man jud ko magtanaw sa dagway aning Prince of Darkness, Hendrix. Hoy, since you look like a nerd, why don't you answer everything? Hoy, Karin, Filipino atong subject ayaw sige in English diha. Og di ko nerd, no? So di ko mo answer ana tanan. Ako rang ansiran ang lugar sa akoa. 1 to 5 akoa, imuha ng 6 to 10. Nagpinaldita jud ko mga besh, kay og makasugo murag amo. Hoy, bahala siya og makasaban siya sa teacher. Di na ko siya tobson, no? Bantay ka lang after class. Pasalamat ka, Pregi, si Mrs. Salvador. And I don't want to stress her out. Ug sigaan ko niya siyang 2 beautiful eyes. Kalaming tusok kon sa ballpen, ah. Ayaw ko hadlok ka, kay di ka ako mahadlok nimo. Og na-feel jud nako nga suko na kayo siya nako ay gikumot niya ang papel sa akong atubangan. But though, like I care, I've met worse than him. Wala ni siya sa kumingking ni Denver, ang hari sa mga bully sa previous school nako. I answered the question silently. Kiber o di niya ansira ng iyang bahin, wala na ko siya tagda, abi palang importante siya.
Hernandez, bakit di mo kinakausap partner mo? Paano nyo sasagutin yung mga tanong? Kailangan nyo mag-interact. We're already done, ma'am. Ug ningisip ang amaw, murag yun og Mr. Congeniality ang iyang smile. Ni gwapo og samot sa akong pananaw. Aw, unsa to? Unsay gwapo? Erase, erase, erase. Dapat di ko magunahon na siyang itsura kay pangit kayo siya og kinaiya. Magaling kung ganon. Sige, kayong dalawang mauna. Ay, kalit siya baning tawhana, hambugiro gid kaayo. Kami na noon una. Murag yun og nag-answer ni siya. Maayo na lang git. Tubagan na lang sad nako ang lugar sa iya kay basin masuko ang maestra maapil ko. Saon na lang akong grado taon. Confident ka kayo si Hendrix nga ni Barog. Makalaglag pa nga gid ang belt Towering kayo og height pero ang kinaiya din ako matake Jude grave. Hi everyone, I'm Hendrix and my partner is Nerdy. Hernandez, dapat gamitin mo ang wikang Filipino. At anong Nerdy? Ay, patawad po ma'am. Uulitin ko. Ako si Hendrix at ito naman si Nerdy. O gipalik pa yun sa animal nangatawa na noon ako mga classmates. Na-feel yun ako nga nanginit akong face, kauwaw o kalagot. Lami kay sagpaon og balibali ang salbahis nga Hendrix. Yumi, ako si Yumi at wag niyong pansinin ang baliw na to kasi kakalabas lang ng rehab at nakalimutan uminom ng maintenance niyang gamot. Kaya pagpasensyahan niyo na ha. Og ni smile kog murag smile sa baog. Nanatawa ang mga classmates hasta si ma'am. Pagtanaw na ko ni Hendrix kay murag mo aso iyang ilong sa kalagot. Ngano bitaw nga nanguna, serves you right. Watch out after class, you'll pay for this. Yang gihunghong nako, aron di kadungog among maestra. He made it appear nga murarami og nagsabot. Damn, this guy maka-HB gyud, I swear. Pero gikilig kog slight kina feel gyud nako iyang gininhawa dapit sa akong dunggan. Don't start with me again, asshole. Ayaw lagi kog unhi kay mo-pause jud ko. Gihunghong sad nako niya akong tubag. Murag sweet kayo ming duha, walang sila kay baw nga we're threatening each other. And then, nagpuli-puli mig hatag sa among answers. Namakpak pang among mga classmates kay murag yun mig, well-prepared kaayo. Wa ko nag-expect nga dili ra day puros hangin ang sulod sa ulo aning Hendrix. He actually has some brains, kay with sense man pud ang iyang gipanubag. I mean, iyang mga answers kay sensible kaayo, halos di ko katuo nga gikanto niya. He's not just a pretty face, di ay. Og di pa lang lagi maldito, crush na gyud ni nako siya kay utukan man sa di ay. Weakness yun na nako ang mga gwapo niya, bright pa jud ay. Pagkahuman sa last period kay nag-ihay dayon og gawas sa akong mga classmates. Nagdali-dali kog hipos sa akong mga gamit kay di ko gusto mauwahi. Unsaon pa lang uray ko ni Hendrix, gibaharan ra ba ko niya. It's not that I'm scared pero lucky ba gyapon na siya so meaning who's gone. Padong ko gawa sa portahan when I saw him trip a guy classmate. Nasukamo din taon ug nagkarap-karap pangita sa iyang glasses. Naaman daw sa akong tiil so akong gipunit and I gave it to him. Gitabangan po nako siya nga mobarog. Okay ra ka bay? Akong gipangutana kay mura siya og nang luspad. Igo ra siya nitando og way gisulti. Are you sure? Ako day si Yumi and you are? JB. Salamat ha. Way sa pa yan. Tana, dungan tagnaw na. Og nalipay ko kay doon na jud ko na ila-ila nga classmate bahalag murag nerd. Pero pag abot na mo sa may hagdanan, Oy, new love team! Ha ha ha! Bagay kayo. Ang puro nerds, Ha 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 ha! Kusog kayo ang katawan ni Hendrix. Hasta yung mga barkada, wal nagtanaw na mo ni JB. Ay, kapisti, jud ba yan ang tawhana Since morning pa yun ni siya Iyag yung hutdo na kong pasensya. Ngano, selos ka? Sorry ka, but you're not my type. Ako yung gikusog akong tingog. Dayong biran ako ni JB og nanagan mi panawag sa hagdan.